Wala pa kaayo gidagsa ang mga pipila ka mga dagkong sementeryo sa Eastern Visayas kagahapon apan gipangandaman ang pagdaghan sa mga tawo karong adlaw hangtod na sa gabii. Ania ang detalye. Dili pa kaayo daghan ang mibisita sa samaang sa Ormoc City Public Cemetery apan gipangandaman sa kapulisan o sa Ormoc City LGU ang pagdaghan sa mga bisita maong gipakatap ang kapulisan og force multiplier sa mga samaang. Matod ni Ormoc City Police Office Director Police Colonel Nelvin Rico Hermoso, kapin sa 300 ang gipakatap sa samaang sa Ormoc, apil na dinhi ang force multiplier. Sa Ormoc Memorial Gardens aduna nay pipila ka mga pamilya ang nagbutang og mga tent ug aduna sa gimuntar nga food bazaar. Samtang mingaw pa ang mass grave sa Ormoc flash flood. Gilauman sa kapulisan nga mudagsa ang kapin sa 10,000 ka mga tawo sa mga sementeryo sa Dakbayan. With the support and active participation and community engagement of the Ormoc Canons, we are generally peaceful and hopefully, madayon lang ta. Gipangandaman ang pagdagsa sa mga mobisita sa duha ka dagkong sementeryo sa Giwan Eastern Samar. Sa Sulangan Catholic Cemetery, minus pa ang mibisita, nagpadayon pa ang pipila sa paglimpyo o pagpintal sa ilang panteon. Susama usab ang sitwasyon sa Giwan Catholic Cemetery, ang pinakadakong pampublikong sementeryo sa Giwan Eastern Samar. Dili pa usab ing anak kadaghan ang mibisita sa Yolanda Mass Grave sa Holy Cross Memorial sa Tacloban City. Samtang naginahinay na usab sa pagpangabot ang mibisita sa Palulete Public Cemetery. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.